So kuan sa ma-harvest ug mga idol 15 ka bulig. Naay 5 diri as tumoy, diri 5 diri ya didto sa Pikas area sa sumpaya po nani to nga napoy pulo ka buok bulig didto. Ngay rito tag kalay dahon. Tag upat lang dahon ang kuhaon di na tong tistiran nimo kaya inigpulan na guwang na yellow. Kating na nya. Kung ing ato ang pangkuhaon, mahutdat tag bunga. Dugay kay segunda. So mga tunga-tunga na po sa mayo, mga pitsakin sa na po tayo ma-harvest kaya naman putoy mga buwang na kanya. Sila na bugsog kuha gyud. Ni. Morning lubi diri gagmay pang lubi diri nga. Diha sa bigas dagko na kay na diha. Mao na lang ni among gihulat. Pag mudagko na ni mo bunga na pod. Matik yan bahinon na. Oo. Tara. Kini guwa na kay ni oh. Duha to dito nas tumoy.